brought to you by Pat's Marsbell Music Library. Nganu o nganu ka nga ang kinabuhita sukdon man ni bathala dinhi nining yuta adunay magamaya kun maang kung himaya kunya magakatawa kung mulampo siya adunay gisakit nga mag-antos gyud sa hingpit hangad lang taon sa langit magapanghupaw sa kapait kay palad niya nga sinakit ug sa kapalaran niya intong sinalikway ug wag yun intaw niya'y mulipay ug pinhigit kalibutan walay kapaingnan sama karon pining abot naghantos tingtang ay palagman nasakitun lang ug way kalipay ug sa kapalaran niya intong sinalikway ug wa gyud intaw niya'y mulipay ug dinhi nining kalibutan walay kapaingnan